This my favorite fast food, burger! Wow, kalami ani, oy, unsa kay palaman ani no? Wow, naibikon pa jud oh. Daganag sus, oy, dapat jud mushroom oh. Wow, dako pa jud kayo, nya baga pa jud kayong pati oh. Murag ganahan jud ko mukaon ani ba, kay murag once a lifetime ra ba ako makakaon ani. Tagsa ra ba ako palitan ni mama, mao ning suliton ako ni og kaon. Food trip tirada ba? First bite. Wow! Kalami! Hala, si Arky man na oh. Wow! Oh, kalami! Ay! Yate bay, nagkaog burger oh. Duha pa yung kabukong, busog yung kay kuha ni ba? Nakapalit lagi siya ginana bay. Ngawa man na siya kwarta. Sarap! Kalami dyan ani, oy! Napa yung bacon, oh! Kalami, oy! Murag naana po na siguro gitarbaho nga di maayo ba? Kaya nga nung nakapalit man siya burger, at tuon ako be. Bert! Uy, nga nung naman kanya nana. Gipalitan man ko, mama! Palangga ba di kasi mong mama? Nga gisalikway, ramig ka sa inyo. Ala, na ba di sa likwa na ipalitan? Atik-atik rin ang imo ba? Gikawat na nimo no. Lolo, wala oy! Di po ko mabuhi kinawat oy! Lolo, gikawat, mangani mo akong kapayas gahapon. Unsay kinawat? Nakinitaan man to na ako dito sa tapin sa pa! Imo ra yung angkunon! Kinitan gihapon. Na ako ram itong gibilin nito kay nagkuha ra ko kutsara. Lala, nya ako pa'y sala ron! Ay lain pod. Imuha jung sala kay ikaw may nagkuha. Ngi, kalain ato, kapayas, ang kayo! Di parihani akong burger, lami kayo oh! Pero bitaw Art, pasayloon lang tika, pero hatagi ko ana imong burger. Ala, nga nung hatagan man daw tika, ulit magani kay ka, di man kay ka halos mangatan! Alangan be, kulang raman kay sa kuha. Ngi, wala jod, ulit yung kay ka! Kalimtin lang guto Art, hatagi ko anang gikaon nimo be, lami ko kay na, gigutom na ko. Lala, nangayo, kaluy, oy, gigutom ka? Pagpalit! Unsay palaman anay Art, katag be. Para makabalo ka, unsay palamanan nara oh, bacon, napoy mushroom. Amiya, ana oy, favorite biyan ako nang ninana, hatagi nagugku Art, maluoy ka sa kuart. Lola, kaluoy, oy, nara oh. Be, pagpalit og imo oy. Sige na good Art, patila, bisag gamay lang. Lala, di ko makatagan ng mga daluoy, pagpalit og imo para makakaon ka. Sige na good Art. Ni, naglaway ng baby na ako, kaluoy, oy. Sige na good Art. Gaan man tikag na ako ah. Ala, wakay kapalit, pamakay. Hala ka Art, nagoy balita ang kanang palaman dayan ng burger na ay ilaga. Hala, pagsyonoy. Lagi Art, promise. Hala, di na lang day kumukaon na ni. Sige, ambi na lang nabi kay ako'y labay ana. Hala, dagar na ba kayo kung nakaon? Sige, Bert, basing makadaot, di ba? Ang bibi atong ilabay. Wala na kuto-kuto imong tiyan. Sige Art, ako sa ning ilabay. Naisahan din ako si Arkibal. Kauno na ko ni Be. Murag ko turo yun akong tiyan ba? Pero Bert, waman lagi ni mo gilabay, Bert. Laban ako na, paabot lang. Ilabay na, Bert, para makakita ko ba na delikado dyan di ay. Hawaan mo, Art, oy. Anong ikaw malani mo, Bert? Ate, kraganiak. Ay, ate, kagilan ako ni mo, ha? Nagiurot pa dyan na ni nanay mo. Pasensya na, Art. Gutom lang.